Action. Maugyod isakit na kung baktak din ako. Asa magitaw ko padulngan ani. Uy. Cut. Oh. Wala perfect ang scene. Salamat watabak ko ng bida. Oh no! Salamat watabak kulon bilong. Salamat watabak kinulong mo ngumukin mo. Salamat watabak dinigdig mo kilong ng gulong. Huwag mo kay balo. Delikado ng lugar. Tanang ni ano. Delikado ng lugar. Delikado ng lugar. Huwag mo kabalo. Delikado ng lugar. Tanang niyan hidiri. Tigna ka gawas. Walay may. Start camera action! Samok nun, samok di. Kumasya, sumpa ka ron. Ano ba kayo? Butterfly, perfect. Sige pa! Ang doon mahulog ka. Bayo, oh. Agad Samon, hapit na. Love. Show. Kayo na noon ko sa kahadlok. Sa to. Sorry. Ikaw na good be. Ang si ikaw ganda na sa flower. Ay, kajut sa balik. Cut na, B.